Atong hatagan og masigabong palakpak ang atong unang speaker, Pastor Archie Aniedes. Oh, 5 minutos. Okay na. Oh. General ang tanan. Ari lang ko diri siguro. Ari lang. Okay. So, nana mo gitagson, gimintaran mo tagson, no? Diha sa Juan 17:17, 5 minutes, Brother Kaloy, tapos dumangutan na. Balaanon mo sila sa kamaturan, kay ang imong pulong kamaturan man. Unya, diha usab sa ikaduhang Timoteo 3:16 nga nagaingon, dinhi sa Biblia, ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios o mapuslanon kini sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong o sa pagsaway unsaon ang pagkinabuhi nga matarong at tubangan sa Dios. Igsoon, aniya ang ubos nga sulugoon o galagad sa atong Jesucristo ingon nga usa ka sundalo. Pasidanaan ko kamo igsoon, samtang aduna pa kamoy kinabuhi, biya kamo ni anang pagluhod nga mga binuhat sa kamot sa tawo nga mga ribulto, kay wala ka na kapuslanan, bakak ka na igsoon og ilad sumala sa Biblia. Habakuk 2:18 nga nagaingon, unsay kapuslanan sa mga linilok nga mga ribulto nga mga larawan nga mga binuhat sa kamot sa tawo, kahoy, blata, bato, salapi, ni bulawan nga nagatudlo sa mga tawo sa kabakakan. Salmo 115 igsoon, nagaingon si David, kanimo lamang o Dios ang tanang dungog o gimaya, kanimo lamang, kay tawo lamang kami. Mingo na mga hari, hain ang inyong Dios, o mitubag si David, ang among Dios atwa sa langit. Siya nagbuhat sa langit o sa yuta. Ang ilang mga Diyos-Diyos, mga binuhat sa kamot sa tawo, plata, bato, kahoy o bulawan. Adunay mata apan dili kakita, adunay dalunggan apan dili kadungog, adunay kamot apan dili kahikap, adunay kamot apan dili, adunay tiil apan dili kalakaw. Ang mga Diyos-Diyos, ang nagbuhat sa mga Diyos-Diyos, o ang misalig sa mga Diyos-Diyos, may samak kanila. Munang daghan sa mga taigsoon nga dili na kita sa kamaturan. Kaya nga naman, ang maong ribulto, wala siya'y kinabuhi. Matod pa ni Apostol Pablo diya sa Roma 1:22-32, igsoon. Mingon si Apostol Pablo sa 21, sa hingilhan nila ang Diyos apan wala nila pagimaya. Ang ilang mga salabutan nangitngitan. Matod nila 22, matod nila maalam sila apan mga buang-buang diay. Nga namang buang-buang man Apostol Pablo 23. Imbes himayaon nila ang Diyos nga mo'y nagbuhat sa langit o sa yuta, mo na gihimaya nila ang mga binuhat sa kamot sa tawo. Unsay nahitabo? 24, apan gipasagda na lang sila sa Dios diya sa malaway nga gitinguha sa ilang kaugalingon. 25, kay ang kamatuoran mahitungod sa Dios, ilang gipulihan og bakak ang kamatuoran og mo ilang gisimba og gialagaran ang mga binuhat sa kamot sa tawo nga unta ang magbubuhat nga maunta ang angay daygon hangtod sa kanturan. Amen. So dili na katingala. Dili na katingala igsoon. 26, unsay nahitabo kay natunglo man sa Ginoo igsoon og ang ilang mga babaye wala na nagtuman sa ilang sa paggamit sa mga sinina sa babaye og nakigilawas sa isig ka babaye. Og ang ilang mga isig ka lalaki nakigunay sa pakigilawas sa isig ka lalaki. Ngilngig o ngilad kayo ang nahitabo sa mga tao igsoon. Kung nagtuo ka nga adunay Dios igsoon nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, ayaw na nga ang Ginoo sama sa ribulto. Buhat 17:29. Busa kay mga anak man kita sa Dios, dili nato naon nga ang pagka-Dios sama
sa dagway sa larawan sa tawo nga gibuhat sa kahanas sa kamot sa mga tao. Mingon ang atong Ginoong Kristo, Lucas 4:8, si Jesus mingon, pahawa ka Satanas, simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagari. Pero unsay nahitabo sa mga tao? Tungod kay gikanlat manigson ang ikanong sugo nga nagingon sa Exodo 20, ayaw pagbuhat o larawan o Diyos ni bisan unsang dagway sa larawan sa tawo dinhi sa yuta, ilalom sa tubig, ibabaw sa langit. Ayaw pagyukbo ni bisan unsa nga Diyos kay ako ang Ginoo nga inyong Diyos nga abubuan. Og silutan ko kadtong nagbuhat nini lakip sa ikatulo hantod sa ikapat nga kaliwatan. Munang naibayot, munang naitumboy sa atong tagsa-tagsa ka pamilya tungod sa tunglo sa Ginoo. Ngano man igsoon, mga bugho gayon ang Ginoo. Ngano man mga igsoon, wala man ay kinabuhi, wala man na siya ikalag, dili man na siya makaluwas. Kay ngano man igsoon, unsay gingon sa Ezekiel 14:20, bisan pa sinuwi si Daniel og si Job, anaa ni ana. Ingon nga ako buhi nga Ginoo nga inyong Dios, sila dili makaluwas sa ilang anak nga mga lalaki ni sa mga anak nga mga babaye. Siya makaluwas lamang sa iyang kaugalingong kalag. So wa ka magkinahanglan igsoon og ribulto. Ang imong gikinalang si Kristo mga kaigsunan. Di ba? Adto nimo isugid pinaagi sa espiritu sa kamaturan. Juan 4:23 ug 24, usa ka Samaritanhon nangutana sa tong Kristo kung unsa ang gusto nga matuod nga magasimba samahan kaniya, mitubag si Kristo. Babay, tuhoy kini. Moabot ang takna o karon ang takna nga ang gusto nga magsisimba samahan diha kaniya magsisimba diha sa espiritu sa kamaturan. Kaya ang Dios ay espiritu man o ang managsimba kaniya kinahanglan managsimba diha sa espiritu ug sa kamaturan. Dili ba natin na igsoon? Diha sa pasyod sa Mateo 6 mingon si Kristo, ayaw kamo panundog sa mga tao nga mga tigpakaringnon. Nga ganahan sila nga magampo nga mga pagbalik-balik, nga mga pagsumay-sumay, nga mga walay pulos. Umingon si Kristo, kung magampo kamo, sumulod kamo sa inyong lawak, o sa dihang nataklupan na ang pultahan, sa inyong lawak, pagampo kamo sa inyong amahan, nga dili makita diha sa tago. O gingon niya ang pagampo, amahan namo anakas langit, pagdaygon namo ang imong ngalan. Kisay daygon ngalan sa Ginoo. Juan 14:13 o 14, pangayo kamo sa amahan ni bisan unsa nga butang pinaagi sa akong ngalan, kun mangayo kamo igahatag ko kini aron himayaon ang amahan pinaagi sa anak. Pilipos 4:4 ngadto sa 6 igsoon, managkalipay kamo kanunay usbon ko pagingon, managkalipay kamo. Ipakita sa tanang tawo ang inyong kalumo, ang Ginoo hadol na. Dili kamo managkaguol ni bisan unsa nga butang. Hinuon diha sa pagampo, sa pagpangalyupo, ipaybalon ninyo sa Dios ang tanan ninyong gikinahanglan o ang pagkigdait sa Dios nga labaw sa tanang pagsabot. Mag-usisa kaninyo sa inyong tagsa-tagsa kakasing-kasing pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. 1 minute, okay. Sumok ka na igsoon. Nakulangan ba mo igsoon sa kamatayon ni Kristo dito sa cross aron magsampit mo og lain pangangalan? Nakulangan ka ba igsoon sa riyang gapasan si cross sa atong mga sala? Gipurong-purungan siya sa mga tunok, gibunal-bunalan siya, gisagpa siya, hubo siya, tubangan sa mga tao, iyang gipasundayag ang gugma nga ni kanato. Nakulangan pa ba kita? Sa iyang dugo igsoon nga giula mga kaigsunan aron pagpapas sa atong mga sala. Mga kaigsunan, ang demonyo na nagpuyo diha sa ribulto, gipadayag 9:20, apa na mga tawo nga wala mga matay sa katapusan nga hampak sa kalibutan nga nagpadayon sila sa pagsimba sa mga yawa. Asa mga yawa? Sa mga binuhat, sa kamot sa tawo nga adunay mata
dili ka kita o adunay dunggan, dili ka dungog. Mo gidigsoon, kay gatuo ang mga tao nga insakto ilang gibuhat, apan kalaglagan di ay, 8 kabutang nga makapaimpirno sa tao. Giparehag ni 20, apan ang mga talawan, ang mga wala magtuo, ang mga malaway, ang mga mamuno, ang mga lawason, ang mga mamarang, ang mga nagsimbag, mga Diyos o ang tanang bakakon, itambog sa linaw nga kalayo o gasupre o mao kadto ang ikaduhang kamatayon. Amen. Okay, salamat kayo, Brad Archie, no? Ato og your gihimong 8 minutes kay ingon man anang atong gugmar kang Brad Archie sa pagpadayag sa iyang gibati. Sa di pang cross-examination, atong i-recognize ang atong mga bisita. Si Brother Pastor Claudio Apiche, gikan sa Matuod nga Iglesia ni Cristo. Si Pastor Darwin Butlay, gikan sa Baptist, Born Again. Brad Jared Almasura, gikan sa MCGI, Iglesia ni Cristo, pero Katoliko na karon. Atong bisita, gikan pod sa Iglesia o MCGI, kauban ni Brad Jared, gikan sa Laguna, Luzon. So mo ning atong mabisita karon. So sa sabot nato, hatagan ka og panahon sa pagpadayag, apan dili mobiya nga dili mo undergo og cross-examination. So atong sugdan ang pangutana nga naglagobo gikan sa atong presidente, Brother Kaloy Aboyabor. So, may hapon sa tanan. Una na kong pangutana, Pastor Archie. Pastor karon no? Sige. Sa giingon din ni sa Juan 14 nga inyong paborito yun yung mga bersikulo. No? Juan 14 kapitulo 6 ngadto sa city. Ay lang pud kutob sa 6 sa pilang city. No? Ningon din ni si Jesus mitubag ako ang dala ng kamaturan ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kun dili moagi kanako. Karon nga nakailan na kamo kanako, makaila usab kamo sa akong amahan. Ug sukad karon nakaila na kamo kaniya ug nakakita kaniya. Karon kay sukad karon nakaila na day ka sa amahan ug nakakita kaniya tungod ni Kristo. Unya sa ikaduhang Korinto kapitulo 4 bersikulo 4, ang sibo sa dagway sa dili makita nga Dios si Kristo man. Karon ako kang pangutan-on kung gidili ang larawan. Unsa may larawan ni Kristo aron makaila ka sa amahan? Unsay dagway ni Kristo aron makaila ka sa amahan? Wala tuguti. Sumala sa balang kasulatan, wala gi-specify kung unsa ang dagway ni Jesucristo tungod kay nagpabilin kining misteryo. Walay tao kaniadto igsoon nga naka-picture, naka-drawing or naka-figure out. Kay balaan ang atong Ginoo igsoon. Kung ako kunong hulaman ng imong gidalaron nga Biblia, kay niingon man ka nga wajay larawan nga wala gyud kunay larawan nga gitugot sa Biblia. No? Unya sad to say nga ang iyang gidaladalang Biblia naman gani larawan. Nya karon gadadana di ay ni karog Dios. Unya karon ningon siya nga si Kristo wa moabot dining kalibutan na. Wa kunoy naka-picture. Naibaw ba ka nga si San Lucas nagpicture sa mahal na Birhen Maria kanang inahan sa kanunay panabang nga naa si Kristo bata pa? Karon kung si San Lucas gapaint ana, asa man kuno sa kasaysayan sa simbahang Katoliko o kasaysayan nga kining larawan nga gipaint ni San Lucas Dios na bakay kamatuoran ani kay lisod kay nang magsulti ka og walay kamatuoran na kay kamatuoran o wa. Okay, usbo na ko no, kini akong gidala di ay
Bible ni sila nga ginagamit sa Katoliko mo ning nay larawan. Pero kini akong gidala gyud nga ginagamit sa kanunay nga naa sa kundughan kining King James, wala ni siya larawan. Okay, wala siya larawan. Kining King James nga akong gigamit. Okay? So karon mga kaigsunan, naaba ko no nga ipakita, wag gyud kay mabasa sa Biblia nga gipadrawing si Lucas. Wala igsoon. Wala gayud kay mabasa. Wag gyud kay makita. Karon ba, wa jud mo makuha akong punto. Nagpaint man si San Lucas sa imahe sa mahal na Birhen Maria. Karon ang akong pangutana ba? Kato ba Diyos o ikaw rin nag-ingon nga Diyos? Okay, kay insist man gyud nga nagdrawing si Lucas ko no, ibutang ta si nagdrawing. Dito siya matawag nga Dios. Kaya ang Dios igsoon kining gipistahan, kining giampuan og grosaryo. Nahimo siyang Dios kay nagpakitabang man pero magdrawing lang kay igsoon. Dili gina siya Dios kay larawan ra man siya. Pero imo nang ludhan, imo na ampuan, imo nang pagadjian igsoon, nahimo siyang Dios tungod kay di man siya tinuod nga Dios. Unang Timoteo 2:4-5, buot sa Dios nga maluwas ang tanang tawo og mahibalos sa kamaturan. Kay may usa lamang ka Dios, may usa lamang ka tigpatiliwala, may usa lamang ka manlalaban tali sa Dios og sa mga tawo, mao si Jesucristo nga nagpakatawo, pinaagi sa espiritu og sa kamaturan. Kay ang Dios espiritu man igsoon. Amen. So ato iklaro Brad Kaloy nga nitubag na siya nga kanang larawan di ay sa inahan sa karunayng panabang dili na Dios. So okay na siya nga dili tanang larawan Dios. Dili. Ako wala iklaro ba imong tubag nga mingon naman ka kanina god nga ang larawan sa inahan sa karunayng panabang nga gipicture si Mama Mary nga nagkugos sa Ginoong Hesukristo, di na siya Dios. So klaro na siya nga tubag. So sunod sa imong putana. Ang iyang giingon din imo bang dawaton nga gipanghimakak nimo kay niingon ka man nga kining Biblia gikas Katoliko? Imo bang ipahimakak nga kining Biblia Philippine Bible Society unya Samaritan Billy Graham pagyud ang nakabutang niya, ningon siya nga iyang gitukmod nga kini gikas Katoliko. Unsa man gyud ang kamatuoran? Unya ang King James Version ningon siya nga wala jud kunoy larawan ang King James Version, the original King James Version sa 1611 edition. Unya 1611 edition, the Holy Bible 1611 edition King James Version. Unya karon ningon siya, diha na jud ko makaingon nga bakakon Nga naman, sa King James Version, anay dagang larawan. Napas intro. Napas si Jesucristo, napag 12 ka apostoles, na si San Pedro, ug napag yun si San Juan. Karon, imo bang ingnon nga kining King James Version nga adunay larawan, nga ningon ka nga walay larawan, imo ba karon dawaton nga ikaw wag yoy kabangkaagan sa original nga version sa Biblia? Imo bang dawaton dili? Okay, ang King James Version nagsoon gihubad usab sa mga Romano Katoliko. Gahubad usab sila. Muna nga doon na larawan ang ilang King James kalahi nga version. Pero sa original nga version nagsoon, wag yun magkinahanglag larawan. Buhat 17:29. Busa kay mga anak man kita sa Dios, dili nato naon nga pagka Dios sama sa dagway sa larawan sa tawo nga gibuhat sa kahanas sa kamot sa mga tao. So ako iklaro ang napindi nga pangutan ni Brad Kaloy. Niya may King James Bible 6:11 sa Protestant ning translation. Dayon iyang gipakitang ebidensya nga naa may daghang larawan din So
tanaw daw rin sa forman eh. Tanawan unsa larawan ni dili. Larawan. Okay. Simbaha. So dili di Dios. Ay sa bagay ni ingon magod ka kini nga Bible sa Catholic ne bisan dili ni gikan sa Katoliko klaro din nga Samaritan taos Billy Graham Evangelical Association so di ni sa Catholic so nailarawan din ni Kristo larawan sa maanghel dayon ang King James Bible nga sa Protestante gihubad naapoy larawan. So balik ko nako o i-clarify ang pangutanan Brad Kaloy na ang may larawan eh. So ang kunon ba nimo ne nga di ni siya Dios para mo proceed si Brad Kaloy sa iyang pangutana. So, akong ginikingon ninyo, ang usa ka larawan nga gidrawing parana gibutang da Jollibee parana kana nasa kwan kini siya dili ni siya Dios. Ang Dios igsoon kanang inyong gipistahan. Ang usa ka butang igsoon nga ribulto or picture nga inyong gipistahan, inyong giludhan, inyong gipangadsian, nahimo siyang Dios kay di man siya tinuod nga Dios. Usa ra may Dios. So dili pa na siya larawan. O dili pa na siya Dios. For example, asama ng mga picture dire. Pero kung inyong nagludhan, nahimo na ng Dios ang inyong pistahan. So klaro na ha nga si Brad Archie angko na siya nga ang larawan dili na Dios per se. Para niya mahimong Dios kung pistahan na, kung lordhan na, o gipangayuan na. So Brad Kaloy, proceed sa ipapautan. Ang mga apostoles nag-celebrate man sila sa pista sa balong-balong. Karon, nasayop ba sila niadto kay nagpista sila? Wala sila masayop. Kay sa Biblia igsoon adunay 7 ka pista. Passover, unleavened bread, tabernacle, trumpets. Di ba? Pero dili to ribulto lang gipistahan. Sa usa ka tuig igsoon adunay 7 ka pista nga gipistahan igsoon gi-celebrate until now sa mga Hudyo. Pero dili sa ribulto sama sa gibuhat sa mga Romano igsoon nga Katoliko nga ribulto ang ilang gipistahan. So dili wala gito masayop sila kay naman dili ribulto ang ilang gipistahan kun dili kasaulugan mga kaigsunan sa pasaylo. So karon ningon magugganina once gani pistahan Dios. Karon ningon na po ko gipadayag na po nako dinhi nga adunay pista, moingon na po kag wala sila masayop. Wala sila magsimba og Dios. Unsa man jud klaro? Kay ningon man ka nga kung pistahan Dios. Kaya karon adunay kasaulugan o piyesta sa Passover, piyesta sa Balangay, piyesta sa Balong-balong, moingon na po ka nga dili to sayop. Unsa man di klaro nimo? Kay ang imong gipadayag ron, piyesta mahimong Dios kung adunay pistahan. Unya gapista ang mga apostoles. Unya karon mingon na po kag wala to sila masayop. Unsa man di klaro ang Judes? Ang piyesta sayop o dili? Sa di pa mo tubagon no, ang point ni Brad Kaloy ni premise siya. Kay miingon manggod ka nga basta pistahan ang gipistahan mahimong Dios. So imong giingon nga ang mga Hudiyo nagpista og 7 ka pista. So kadto bang ilang gipistahan Dios sumala sa imong argumento? So mo na ang bot ipalutaw ni Brad Kaloy. Dili pod kay wala man toy ribulto. Ang Passover sa word sa mga pulong, tabernacle, atonement, di ba? Trumpets, wala man ribulto. So dito siya matawag og Dios. Ang nakapanigsoon ni Constantino, Romano, Pagano, Katoliko, iyang gikunibes. Nga instead igsoon ang pista igsoon nga giatinan ni Jesucristo nga 7 ka pista igsoon, walay ribulto. Walay tinuod nga pista. Pero kanang gisaulog karon diha sa panglaw karon igsoon, tinunto na nga pista, tradisyon or binuhat sa mga tawo igsoon nga wala sa Biblia.
Oh, di ba? Oh, mo na siya. So, doon ay laing mangutana atong i-welcome si Brad Ryan, next si Brad E.G. Bohol. So, Brad Ryan, pwede kang musaka din kaya para makita ta sa tibuok kalibutan. Live ta karon sa punto por punto. Okay, bro. Matod pa nimo ganina, kung lodhan, gisimba. Sige. Tanan bang pagluhod sila sa Biblia nga mabasa simba dili? Siyempre, kung daw na kay katubang igsoon nga ribulto, nga ning luhod ka, pagsimba na siya. Pero kung wa kay ribulto nga giatubangan igsoon, wa kay ribulto nga ginasampit, oh, ang Dios imong ginasimba. Mora na siya. Akong pangutana ganina, tanan bang pagluhod? Umuluhod ba gisimba na sumala sa Biblia? Matod pa nimo, oo, tanan. Hingdagan magasribulto. Akong pangutana, tanan mapagluhod? Tanan ba yung pagluhod? Simba ba? Okay, pagsimba. Tanan nga pagluhod igsoon, pagsimba. Mateo 28 igsoon, sa unang pagkabanaw igsoon, si Maria, guban nga Maria Magdalena igsoon, sa riyang nakikita sila ni Kristo, misimba sila, miluhod sila igsoon. O, di ba? So, sige, follow up. So, og naatay mabasa nga naiming luhod sa Biblia, nga dili pagsimba, ang kuno nimo nga namakaka, sumala sa mag-ingon nga luhod. Sa imuha sad na kung imong tuison ang kamaturan. Pero ang Biblia igsoon, tanan nga pagluhod, pagsimba. Asa nimo ihatag ang imong pagluhod didto sa nagbubuhat sa langit ug sa yuta sa universo, dili sa ribulto nga binuhat sa kamot sa tawo. O, di ba? So, doon ay challenge si Brad Ryan nga maingon manggod ka nga ang tanang pagluhod pagsimba. Klaro man naghaman namin na imo man admit. So, may follow up si Brad Ryan kung doon na siya ma-probe nga miluhod apan dili na pagsimba, dawaton ba nimong namakaka? So, mo nang iyang challenge. Yes or no? Siyempre, kung inyuha lagi, mo okay, yes or no? Sige. Balik ko na Okay. Balik ko na ako para makuha nimo ang saktong pagtubag. Miingon ka nga ang tanang pagluhod pagsimba. Imo man ang statement. Dili ni amo, imo ne. Karon ang gihimo ni Brad Ryan, iya kang gigukod. Naa siya ebidensya biblikal nga naay miluhod apan dili pagsimba. Karon kay miingon man ka nga ang tanang pagluhod pagsimba kay naa man day pagluhod nga dili pagsimba, ang pangutana ni Brad Ryan sa di pa niya basahon ng iyang ebidensya, dawaton ba nimo nga na makakatubangan sa publiko? Yes or no lang sa kay mo bakita na sa iyang ebidensya. Okay. Pero pag kunod banta sa sala nga wala pa na to nabuhat, di ba? Okay, ingani na lang. Basahan na lang. Kay ang pagsimba manggod so ang pagluhod manggod, pagsimba na siya adto gyud hatag sa Ginoo. Pero kung nagluhod ka na sa ribulto, dili na siya mao. Pero basaha ang imong Biblia nga naabay kay pagluhod ka nga dili pagsimba. Paminaw sa. Ayaw sa dayobe. Ayaw sa. Karon kay giangkon man nimo nga tanang pagluhod simba sa Dios. Akong basahon pertinakana na duha ka bersikulo lang. 2 Hari 1:13. Ang kapitan nga may kaliman kasundalo miluhod kang Elias aron maluwas, dili siya nagampo kang Elias kundi nagpakita lang siya pag-ubos og hangyo. Subot sabot naa day pagluhod nga dili pagampo. So namakak na ka. Ikaduha dili pagsimba. Ikaduha 2 Hari 1:13. 1 Hari 1:23. Sinatan nga propeta misulod sa presensya sa Haring David og miluhod at tubangan sa hari. So Dios na rin si David, sabot. Namakak ng gihapon ni si Anides. Ikaduhang pamakak. Ikatulong pamakak.
Mateo 18 versikulo 26. Ang ulipon miluhod sa tubangan siyang agalon og nangayog pasaylo o nga dili pabayran ang iyang utang, wala siya nakampo sa agalon. Dapa. Buhat 16:29. Busa ang tinugyanan sa karsel nganong nangayo og suga unya misulod siya nga nagdali og miluhod nga nagkurog sa tiilan ni Pablo. Bot-boton yun dis Arche. Sunod, ayaw, wala imo na nagibuhian nga istorya nga tanan miluhod mabasa sa Biblia. Hisimba. Sumusunod, ikalima to, ikalimang pamakak. 20, Mateo 20:20. Ang inahan sa anak ni Zebedeo miluhod sa atubangan ni Jesus. O kira kay si Kristo. Pero pa man nila may ilhin dyan nga piruhan nga si Kristo. Wagapon, tiurok kay po sa Archie Inides. Ikalima. Karon, di na kumingog tubagon kay natubag na mong daan kanina kay pangutanan at tika nga tanang pagluhod ba? Karon nisimba ba? Matud pa nimo o tinuod. Karon, perti na ka nagmabasa sa Biblia nga dili di tanang pagluhod ning simba. So asa mo to paminawon? Si Archie ba nga mingon nga tanang pagluhod? Or kaning Biblia nga dili tanang muluhod. So tanang tao mo desisyon, pilde. Pilde. Okay, so iyan naman tong explanation. Okay. Ang dapat imong gihimo kaganina, dili ka mo ingon nga ang tanang pagluhod pagsimba. Kay nahikog man ka sa imong kaugalingon nga argumento nga ang tanang pagluhod pagsimba, di iya man gipresentar nga naay pagluhod nga dili pagsimba. So proceed ta sa laing pag di na tadha mo hindi kay imo naman ang giingon. Okay kanang ang akong sunod nga pangutan ako. O sige, saka ko. Napa? Ay sa kadlok, nahadlok na ka? Mahimo bang basahon nimo Igsong Arche sa 2 Samuel 28:14 nga dili tanang pagluhod pagsimba kundi pagtahod? Nya anak manukad ang pangutana ha. 2 Samuel 28:14. Atras gamay dool na sa Genesis. Dili ka tigbasa. Samuel. Sige lang. Atong basahon. 28:14. 28:14. 28:14. 14. Wala 28:14. 14:28 lang. 14:28. 2 Samuel 14. Kanaya kay aron dili sa 14:28 tombalihon. Sige, kana na lang. 14:28. Na, sige. Katahuran sa 14:28. Kire. Sige, basa balik. O ang hari mingon, tuguti nga mo pauli siya sa iyang balay. Apan ayaw siya patanawa sa akong nawong. Busa si Absalom mibalik sa iyang kaugalingon balay ug wala na makakita sa nawong sa hari. 14:28. 14:28. 28 lagi. Og si Absalom mipuyo sa tibuok duruha ka tuig didto sa Jerusalem ug wala siya makakita sa nawong sa hari. Wala. Kato gini igsoon, tumagot ko si Engineer Ryan ha. Diya sa Colossus 2 igsoon, na pagbantay ka mo sa mga bitik-bitik, o sa mga lipat-lipat nga mga pagtulunan nga dili iya ni Kristo igsoon. Tanang pagluhod ihatag nato sa makagagahom sa tanan kay kana siya igsoon balaan nga pagsimba o pagtahod igsoon. 2 Samuel 24 19. Like version niya na. 24 Lubag na yung version niya. 24 14. 14. Basahan to. Og si David mingon kang God. Ako aniya sa dakong adi sinibi. Og si David mitunga sumala sa gipamulong ni God. Ingon sa gisugo ni Jehova. King James pa rin. Mo na yung original. What ingon ko ninyo igsoon nga dunay hubad sa Biblia nga ipauyon ra pod sa ilang kuan.
Wala nabasa na to. Mo bitaw to. Tanawa na? Wala kayo mabasa. Tanawa Naglisod na po siyang pangita. Asa klaro na to niyang translation kay kining translation raman niani. Translation ning bugna version. Sige. Dara. Sige, 28, kana. Sige. Unang Samuel 28:14. Kana. Sige. Og siya mingon kaniya, unsang dagwaya siya. Og siya mingon, unsa katigulang nga tawo nagagula og siya giputos sa usa ka kupo. Og si Saul nakaila nga kadto mao si Samuel og iyang giyukbo ang iyang nawong ngadto sa yuta og mihatag og katahuran. Miyukbo. Dili pagluhod. Lahi ang pagyukbo. Miyukbo igsoon ang miyukbo igsoon ning ana. Yukbo ka. Ang pagluhod igsoon, ana ang pagluhod tuhod. Pagyukbo ang gingon. Kinsay bakakon? Sila. Karon, ang gihimo ni propeta sa Dios, miyukbo. Ang yukbo, yukbo. Lohod. Nya, unsa may porma sa yukbo nimo? Wah! Karon, miyukbo agi og pagtahod. Karon, ang sa English ani bow down or kneel down. Kneel down. Nanay, kneel down man sa English. Nangita, sa laon sa papitikan ka pasumangil ba? Ang imog yung biklon ka agig pagyukbo niya, ang yukbo niya agig pagtahod. So sakto ni yang ibuhat sayo. Akani nga mong gihimo nga muyukbo mi mo ana mi sakan. Yukbo mo itahod mo sa larawan ni. Larawan dia. Muyukbo man mi, sakto na. Kisa yukbo malagi re. Ingon ka tanang yukbo sa sala. Atong hatagag time si Archie nga motubag sa. Okay, sa pangutanan nimo bro. I-clarify nato imo pangutanan. Ani na po nako sundon kay nalipat ko sa bersikulo kay imbes unang Samuel, 2 Samuel yang gipakli. Nya karon ari na po ko sa 2 Samuel. Are, 2 Samuel 1 ay asa 2 Samuel. 2 Samuel 1, 2, 3. Ay pag minal dito naon sa man pagtarungan ang imuhang pagka pulis na pagka sa una. Naon sa mangilad 2 Samuel. 1, 2, 3. Basa. 1, 2 Samuel 1, 2, 3. Nahitabo sa ikatulog ka adlaw nga niya karon usa ka tawo migula sa kampo gikan kang Saul uban ang iyang mga sapot nga gisi og may yuta sa ibabaw sa iyang ulo og mao kadto nga ang panagat niya kang David siya mihapa sa yuta og naghatag sa katahuran. Wa may pagluhod. Paghapa o pagyukbo. Pagyukbo igsoon ni ani ako igsoon nagtrabaho ko sa resort. Ang yukbo igsoon sa Japanese ingana. Sa mga Koreano, sa mga Chinese, muna pagyukbo. Ang pagluhod ingana. Pilipos 2:11. Ang tanang tuhod, ang tanang dila managsugid sa pangalan sa ato iso. Ang paghapa sama ni Kristo. Ato din klaroho na. Imo naman gi postura ang pagluhod. Unsa tong pagluhod? Balik ka. Unsa tong pagluhod? Ang pagluhod duha ka tiil imong ipiko. Ang paghapa, hapa. Dili lang kay imong duha ka tiil ang iyukbo, patang imong kamot. Hapa. So meaning mas grabe ang hapa kaysa luhod. Okay. Ang supak man kakaganina kay an ragyod kanang bow down ragyod di gito mahimo. Kani kay labaw naman ni sa luhod ni hapa naman gyud. Sakto siya sayo. Tubag. Dili man to ingon nga Ginoo. Unya si Saul pod kay buhi man, dili man sama sa ribalto. No, buhi tay mana. Kay gipangita niya si David kay patyo niya si David, wa ka nagbasag Biblia.
Buhi na igsoon. Lausag basa, patay na si Samuel niyang giludan. Nakikistorya man gani siya. Mao man patay na siya. Ikaw may wa magbasa lagi di ay, tagap-tagap ra na imo ha. Naunsan, mao bitaw Saul patay na diha. Wala makikita si Saul kanila hanto siya namatay. Paminaw lagi. I-probe ko ng buhi kanabe. Ha? Og si David miingon kaniya. Unsa naman ang nahitabo? Ako naghangyo kanimo. Sugunli ako. Ako naghangyo kanimo sa tama. Naging-istorya siya. Oh, buhi. Oh, di ba? Oh. Unya siya mitubag. Oh, ang katauhan nangalagyo gikan sa gubat itubag pagani. Naging-istorya. Buhi. Ang kanang ribulto igsoon patay. Walay kinabuhi. Aning time igsoon. Oh, para yun nun. Oh, sige ha. Og si David miingon sa batanong lalaki nga nagsugilon kaniya. Giunsa nimo ang pagpahibalo nga si Saul ug si Jonathan nga iyang anak nga lalaki nangamatay. Oh. Ay, wala. Gilipat ni Igsoon. Nangutana ra Igsoon og conversation. Sa unsang pagiha nga si Saul ug si Jonathan nga patay nga buhi man sila na Igsoon. Wala Igsoon. Dili nato lipaton ang mga tao Igsoon. Isulti natong kamatuoran at tubangan sa Ginoo. Juan 17:17 kay ang imong pulong kamatuoran man busa balaanon mo sila sa kamatuoran. Mao na labing klaro. Wala gibutan ay bunay brother kay makasaka na brother. Ikaw mo'y magkasa arche ngano man. Ikaw gabasa nga patay na. Unya wa dili pa ka ngayon magwaliwali. Ako nga hangyo ng publiko nga di maminaw aning tawhan na magwaliwali ngano man. Tungod kay wa kay bang kaagan sa Biblia. Wa kay ba kung sa yukbo, wa kay ba kung sa luhod, wa kay ba kung sa hapa. Tuison gid niya ang Biblia. Na magsapaw-sapaw ho. Nga kusog kay magwaliwali ning karsada way angay. Wa kay angay. Mangilad kag mga tao, inosente mga Katoliko. Dako-dako na ra ba kag nakiyo ka? Sige. Ay nagsa. Okay, atong iklaro ha. Si Brad Archie, para makasabot mo sa dagan sa istorya, si Brad Archie miingon nga ang tanang pagluhod, pagsimba. So, prove naman dere sa pikas, nga dili lagi. Kaya lagi pagluhod, paghapa, nga pagrespeto. So, Brad Archie, among advice nimo, ayaw i-general ang tanan. Sama sa larawan, may ang tanang larawan Dios. Pagpruibahan na kag na ilarawan, mo atras sa pod ka. So ang amo advice nimo, kinahanglan natay logic of distinction. Maka-distinguish ta. So mao lagi na para dili ba libog ang istorya, ang imong gibarugan kinahanglan madepensahan nimo nga dili ka matikio. Kay diri sa bikas habig masakpan man ka. Dili, masakpan man ang imong posisyon nga na makakasakatauhan. Okay. So, wa na ba laing mangutana? So, Badarche, ano lang Badarche? Kining, kuan lang, pag more research lang. Okay ha. So advice na mo nga ayaw lang general lang tanan. Okay na. Ako ha, gamay lang conclusion ako ni Archie kay ngano man og naay mabasa og simba mudagan siya sa luhod, kabantay mo? Og naay mobasa sa luhod mudagan dito sa hapa. Adto na wala na kapangutanag yukbo. Kay giunahan man gud nimo. Wala nga more research lang brother Che nga imong yung tun-an gyud kung unsa gyud ang Dios kay base niya ang tanan general man gud para nimo nya. Tanawan ang imong kalaki ron.